Disyembre 19, 2024, Salmo Responsorio ang tubag. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Pasultia ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Tubag. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang tanang kamot sa Ginoo gibayaw, ang tuong kamot sa Ginoo gibakyaw uban sa gahom. Dili ako mamatay kun dili mabuhi, ug isangyaw ko ang mga buhat sa Ginoo. Tubag, pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ikaw ang akong Dios ug nagapasalamat ako kanimo, o Dios ko. Gibayaw ko ikaw, nagapasalamat ako kanimo, tungod kay gipatalinghugan mo ako ug ikaw ang nagluwas kanako. Tubag, pasalamati ang Ginoo kay siya maayo.